Ayaw din eh. Paano niyo? Pagkakaya sa mga ano ba? Oy! Kami! Napingin tao. Talaga. Mama! Oh, Guys! oh, may akin yan. Ito ah. Kalaban ta. Uy, uy. Buto mo. Oh, sakto. Hey, kalaban din. Ano? Marupok na lang. Sir, mo na kayo. Oh. Pato sa ito na lang. Kulit yan. Ang nakapag. May sakaw. Wow. Ikaw? Oh, Ben. Oh. Hey, Smoke. isa ko lang ah. Una na kapitan. Aday. Hindi na pinga. Okay. Ako na. Ikaw lagi na ito. Ako. Ato, oh, tama. Wala. Oh. Yan o, diretso kasi. Oh. Oh, yo, primo. NANI?! Sino yan? NANI?! Nice. Hold on. Ang dabaw. Ang dabaw. Ang dabaw. Ganyan mo na kanya kanina. Nalagas na. Yeah, boy. Ito. Harap ng buhay. Hey! Topos na! Tumawag sa kanya! Wait. Oh, wala. Trito ah. Hardcount! Nalispat ka mo. Yan! Sumog! Oy! Wala akong what. Sorry! Uy! Go! Ay! Lawang niya. Yung mga pagkam naman. Trito. Yak! Basi na kata.
guys! Tutok! Nice! Nice. All. Oh, tre. Let's go! Oh, may sana puntaan mo! NANI?! Nice.
Uy, sana all. Sana all. Las kamera, las.
Oo, kasalungay. Dapat kayo. May sakong nga tupay to. Oh, di balay. Wala. Guys, ako ka na. O sige, ngayon. Di balay, di balay ka. Express ko. Oh, kasi sa bara, nakapagtawa.